Mayong uto naman sa inyong mga kaisunan diya sa Davao City Jail o uh, padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nining atong serye na uh, How to Grow unsaon nato nga um, kita sa atong pagtuon diya sa Ginoo muham kita diya sa Ginoo o mayon kita o unsaon pamaagi kini o mga spiritual disciplines kini o kini tungod kay aduna na kita relasyon diya sa Ginoo o atong nahisgutan sa unahan o sa mga milabay ng mga sibana nga ang spiritual disciplines na hanungod ka na sa atong responsibilidad nga magbasa sa pulong sa ginoo, mag-ampo, mag ampo mag worship mag-tuad or o mag-confess ato kasalanan sa usag usa o sa ginoo. Unya, nini nga udto padayon nato ang spiritual discipline sa fasting or sa pagpuasa o atong tapuson ang aton ato nga paghisgut nining pagpuasa ni nga udto uh, atong tubagon ang pangutana nga unsa may mga rason nga magpuasa kita ngano man magpuasa man ang Christian o ato na naumpisahan o nagsugdan yung tumiyaging adlaw na gitubag na itong pangutana, kinanglan ba nga ang Kristohanon magpuasa gihapon? o ang tubag niya na kinanglan dili man ga sugo ang Ginoo kanato nga kinanglan matagsimana matagbuwan kundi giexpectar sa Ginoo nga magpuasa ang iyang mga sa mga ka nato karon. So nini nga udto atong tubagon ang pangutana unsa may mga rason nga magpuasa kita. Pero una sa tanan dapat klaro sa ato ang tanan nga ang Kristohanon nga pagpuasa adunay espirituhanon nga tinutuyo ang tinutuyo nga kini na ilambigit gyud sa atong relasyon diha kay Kristo. kung ang pagbuasa gihimo sa uban nga tinutuyo halimbawa sa para munubo atong timbang tum, before kita magpa magpa doktor or dunang kita physical training or para maka minus kita gasto o udo na bay protest nga political nga mag hunger strike kini puasa magyapon ni pero dili ni matawag nato na kristohanon nga pagpuasa ang gipadayag sa biblia sa pagpuasa nagpadayag ka nato nga dunay napulo pulo ka rason napulo ka rason nga magpuasa mo sa kristohanon o wala gud ini sa napulo karason rason nga himuon nato ni aron makaangkon kitag pabor sa Ginoo kung ang ang pagpuasa dili kini aron maka mapaboran kita sa Ginoo Hinoon, uh, hinuon tungod kay kita na sa Ginoo na gitaganan kita kaluwasan mao bitaw pagpuasa kita dili na to gamiton ang pagpuasa para i-impress na tong Ginoo para bang na Ginoo gi dawat na kita sa Ginoo sa hingpit nga sakripisyo ni Kristo Jesus sa sa cross sa gihimo lang ni Kristo kita na himong acceptable o na niya sa Ginoo so ang pagpuasa walay uh, binipisyo mga <clears throat> nga makaangkon kita o uh, merito kay ang atong merito diha nang kay Kristo sa iyang himo sa cross so atong uh, pag pagaisgutan na ang napulo ka rason na nung magpuasa kita ang una aron mapalig-on ang atong pagampo ang pagpuasa nagpalig-on sa atong pagampo si Isra nagsulat sa Isra Utso 21 ug 23. Ang kini sa uh, ilang pagpangayo ug uh, kusog ug uh, direksyon sa mag nagpreparar sila nga mubalik na gikan sa Babilonia, mubalik na sila sa Yuta sa saan kay nakaptim sila og si Tinta Aniyos dito. So sa sinulat pa ni Isra sa kapitulo 8 bersikulo 21 dito sa kilid sa suba sa haba mingon ako sa grupo na magpuasa kami ug magpaubos sa among kaugalingon at tubangan sa among Dios aron ang yuon siya nga bantayan kami ug ang among mga kabataan ug kabtangan sa among lakaw unya sa bersikulo 23 busa nagpuasa kami ug nagaampo sa atong Dios nga bantayan niya kami ug gitubag niya ang among pag-ampo ang Biblia uh, nagatudlo nga dili kini usaka spiritual hunger strike aron mapugos ang Ginoo nga mo mamati nato ang pagpuasa dili nagbag-o sa kinaiya sa Dios or ang <clears throat> ang ginoo dili na to ginalubag yang kamot o ginapugos na to nga pamati kay nag strike kami dili mo ang gibag o sa ginoo atong postura sa pagampo ang mga kristohanon nga nagaampo nga, nga nagpuasa naga padayag nga tinuray sila nga naga sa kabubuton sa ginoo diha nila napakita nga tinunanay ni Amo kay nagbago ang ilang postura sa pagampo na ang papakumbaba. So una, nagaligon kini sa ato pagampo. Ikaduha, ang pagpuasa, gihimo, aron mabalaan nato ang giya sa ginoo, guidance sa ginoo. So sa <clears throat> judges 20 26 27 to 27 akung basahon na mauni ang gihimo sa mga Israelinhon samtang nangayo sila og guidance busa mitungas pag usab ang mga Israelinhon sa Bethel og nanghilak nagpabilin di sila dito og nagpuasa sa presensya sa Ginoo nya ang adlawha hangtod paggabii eh. naghalad sila sa Ginoo og mga halad na sinunog og mga halad alang sa mahiy relasyon ngadto sa Ginoo. Ang pagpuasa dili kini nagsigurado nga do na kita ay, uh, clear guidance ana ah, gidayon. Nagpuasa kita nga mga kita guidance sa Ginoo na na gidayon diha ang klaro nga guidance sa Ginoo. Pero ang atong masigurado kung nagpuasa kita nga nahimo kitang sensitibo sa Ginoo doon na kita'y sensitibo sa pagkasensitibo sa Ginoo. Tungod kay kung magpuasa kita atong gi uh, himuan o uh, pader or gi himuan nato o mura gi gi suppress nato ang kalibutan pagkaun atong unod tungkay na puasa kita sa pagkaun ng o wala kita magkaon inom tungod kay na focus kita sa Ginoo so na nawala ang atong focus sa kalibutan unya na focus kita sa Ginoo para kita makapamati o maayo sa Ginoo um pariho sa gihimo sa mga apostoles sa mga, sa binuhatan nga si Pablo ug si Barnabas ilang gipadala human sila nagpuasa kaya sa diyan nagpuasa sila ang balang ng espiritu na pagkinsulti sa simbahan sa Antioch nga ipadala si Pablo o si Bernabe para sa misyon. So, kaduhan eh. Ang pagpuasa aron sa pagpangita sa giya o guidance sa ginoo. Ikatulo, ang pagpuasa aron pagpangita sa ato deliverance or protection. Nagpuasa kita para mabantayan kita sa si Ginoo, maproteksyonan kita sa si Ginoo. Sa ikaduhang Chronicles, Chronicles 20, Kapitulo, uh, Kapitulo 20, Versikulo 2 o 4, basahon ko, May mga tao nga may adtukang Jehoshaphat umingon. May daghan ka mga sundalo nga nagkapadulong sa pagsulong kanimo gikan kini sila sa idom sa pikas nga bahin sa patay nga dagat. Ana na sila sa Hazazon, Tamar, nga mao ang day. Eh. Nahadlok si Joseph at umidangup siya sa Ginoo, unya nagmando siya nga magpuasa ang tanang taga Juda. Busa nagtigom ang mga tao gikan sa tanang mga lungsod sa Juda sa pagpangayo og tabang sa Ginoo. So ang pagpuasa mao ni ang discipline or spiritual discipline nga ang ginoo atong gi uh, ampuan nga maoy mo hatag og proteksyon gikan sa mga kaaway gikan sa dipinsah sa mga pagpang uh, pag pagpersecute sa atong pamilya sa atong uh, mga kaigsuunan sa simbahan itong mga, mga kasilinganan o sa uban ng mga Christians. At itong ipangayo na tagaan o sa o maghimo o proteksyon ng ginoo ka na ito. So, mao na ni Jehoshaphat. Maupo na ang gihimo sa ginoo ni Mordecai o ni Esther na iproteksyonan sila sa ginoo samtang nagpuasa sila. Wala natuman ang handong ni Haman. Ikaupat, ang pagpuasa aron pagpadayag sa atong kasubo. Pagpadayag sa atong kasubo. Ang Biblia, dunay daghang mga pananglitan nga ang pagpuasa gilang gipadayag sa pagkasubo nila sa kasalanan o sa kalamidan na naga na iaguman sa mga katawan sa Diyos. Usan ini ang atong mabasa sa ikaduhang Samuel, kapitulo 1, 11 hangtod sa 12. Unya, gigisik ni, ni David ug sa tanan niyang mga tao ang ilang mga bisti sa pagkakita sa ilang pagsubo nang hilak sila o nagpuasa hangtod sa pagkagabi. Alang kang Saul ug sa iyang anak nga si Jonathan o alang sa nasud sa Israel na katawahan sa Ginoo tungod kay daghan kanila ang nangamatay sa gyera. Sa atong natunan sa mga simana, ang pag ad upa pakumpisar sa atong kasalanan, dili lang ni sa atong baba. Ang tinuod na pagkumpisar, biblical confession, naglambigit uh, ni o kasubo yun sa atong kasalanan na nahimo. Gani nga ang pagpuasa, mauni ang pagpadaya na nasubaan yung kita. Uh, may usaka ka manugsulat nga nag ang um, kining magsulat ang pangalan niya si Don Whitney. Adunay mga pipila ka mga okasyon nga ako naga subo sa akong mga kasalanan nga ang pulong na dili maka ekspresar makapadayang kung unsa ang akong ka kasubo sa akong kasing-kasing Uh, ko uh, bisan og dili kini naga naga lubag sa kamot sa Ginoo nga uh, tungod kay nagpuasa ko pasaylo ko sa Ginoo kundi ang pagpuasa naga communicate o naga naga padayag nga ang kaguol o kasubo uh, na, ang maoy naga padayag no sa tinuod nga pagkonfisar sa atong kasalanan wala man Montino mga tinuod nga nagkumpisa sa iyang kasalanan kay na ang yun ang kasubo. Godly sorrow brings repentance mo panigingon. Ang tinuod nga kasubo nagpakita sa iyang uh, tinuod nga pagkamahinol sulon. Pero dili na ito uh, intertinahon na ang pagpuasa mauni ang bayad sa atong kasalanan. Mura magbinitin siya. Ang atong pagpuasa, dili na bayad sa atong kasalanan o pinitin siya. Kay sa 1 Pedro 3.18, si Kristo gani, gipatay bisan wala siya makabuhat o dautan. O kausa lang siya mamatay, aron mapasahilo ang atong mga sana. Siya sala. Siya nga walay sala, gipatay alang kanato nga mga makasasala aron madala kita sa Dios tinuod gipatay siya sa iyang lawas nun nga kahimtang apan gibuhi siya sa espirituano nga kahimtang ang atong pagpuasa naga naga may naga include ni or may bahin ini ang atong pagpasalamat sa Ginoo nga uh, kung atong ituad o ikumpusar na to ang atong mga kasalanan di sa Ginoo limpyuhan kita sa atong kasing, kasing so akong balikon ang pagpuasa dili ni bayad sa atong kasalanan kasalanan or nang din tawag niya lang pinitin siya, magpilitin siya kung mabayaran kung saan din. Ang nagbayad makabayad sa atong kasalanan, maulang gyud ang hingpit nga sakripisyo ni Kristo dito sa cross. Padayon kita sa ikalima. Ang ikalima, mauni ang ang pagpadayag sa atong paghinulsol o atong pagbalik na musaling kita sa minoo pagpadayan sa atong tinuray nga paghinulsun o sa pagbalik na mapasiguli kita sa Ginoo na mag magsalig kita utro sa Ginoo. So duol kini sa pagpakita uh, o paghinulso o uh, pagkasubo uh, no kay kun dunay kasubo na ang pud ang tinuray nga paghinulso murag duol gin kaayo sila sa Joel kapitulo 2 bersikulo 12. Eh. Gisulat kini ni propeta Joel, Mi, miingon ang Ginoo nga panahon na nga mubalik kamo kaniya sa kinisingkasing inubadan sa pagpuasa, paghilak ug pagsubo. Mm. Uh, so nagasubo kay tinuray man ng paghinusol. ang paghinusol. Nya ang ikaunom ang pagpuasa Ato po po padayag sa atong pagpakumbaba diya sa Ginoo. Atong pagpakita ng kita naga nag diya sa Ginoo. Sa unang hari, First Kings 21, bersikulo 27 hangtod sa 29, akong basahon ni ang um, um, pag a uh, uh, na uh, nanunod kini Elias, no? pagkadungog ni Ahab sa gisultin Elias, ni nigisi niya ang iyang bisti o ng bistig uh, sako o nagpuasa. Natulog siya na nagbistig sako o naglakaw-lakaw nga masulubuan. Mingon ang ginawa kang Elias na taga Nakita mo ba kung giyon sa pagpaubos ni Ahab? Sa iyang kaugalingon ang sa tubangan, sa akong tungod kay nagpaubos siya, dili ko ipadala ang kalaglagan sa iyong panahon ipadala ko kini sa iyang panimalay kung ang iyang uh, anak ang maghari. Hmm. So, na si Ahab sa, sa gisultin ni Elias, kung di siya mag-hinulsol uh, o magpakumbaba sa tubangan sa Ginoo, uh, hupag-hukman sa Ginoo, muna nga uh, si Ahab nagigising yung bisti o nagbisti sa sakot, di mailhan nga siya nagpuasa o nagmasulubon. Tungod kay kining po pagpuasa, balaan nun man eh, nagimuaton, himuon sa mga mapinubsanon o nagpaubos ng mga tao o sa ilang pagtuad, sa ilang kasalanan, pinagi sa pagpaubos, nga nganu man di nato kini ipakita sa sa atong pagka atong relasyon sa Ginoo karon kay kung gahimo ni nila sa daan na testamento karon sa dapat himuon nato ang pagpaubos sa panahon nga kita uh, may mga ka, kalapasan diyan sa Ginoo so ang pagpuasa pagpadayag yun sa atong pagpaubos sa Ginoo. Kapito, ang pagpuasa, mao nang pagpadayag sa atong kabugaton sa gibuhaton sa Dios. Pagpadayag ni nato sa atong kabugaton sa gibuhaton sa Dios. Basahon nato sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 2 3. Sa unang tuig sa iyang paghari, naibaluan ko gikan sa mga kasulatan nga magpabilin nga guba ang Jerusalem tungod sa si Tinta Katuib. Sumala sa gingon sa ginoong kang propeta Jeremias. Tungod niya ito, midangob ako sa ginoong Diyos, pinaagi sa pagampo, nagpuasa ko, nagbistig ako, o nagbutang uga, abo sa akong ulo. Maokini ang akong gingon sa dihang nagaampo ako o nagsulti sa akong mga sala o sa sala sa mga Israelinon hon, ngadto sa ginoong na akong Diyos si Daniel dako yung gabugaton sa gimuaton sa Ginoo sa plano sa Ginoo sa mga katauhan sa mga Hudiyo na nagkapuasa siya aron ang mga ang, ang, ang Ginoo um mag uh, sa mga uh, katauhan karon uh, dapat dili nato to una unaunaon nga kain ka tinang langyud nga tibok nga daw magpuasa aron ipadayag nato ang atong kabalaka sa gibuhaton sa Dios pero kung may mga okasyon nga mapakita nato ang ato kabalakas sa gibuhaton sa Dios atubong ipakita kini sa atong pagpuasa. Hmm. Dili kay ang puasa gyud kita sa no. Di tanga pa lang panahon nga uh, parihan ni Daniel bisan si Nehemias man nang sa ilang nga concern yun nga napuasa sila tungod kay may dako siya kabat sila nga kabalaka gyud sa gibuhaton sa Ginoo. Ang ikwalo, mauni nga magpuasa kita aron sa pagsilbi sa mga nangangihang lang. para ma-minister nato ang panginanglanon sa uban. Dili nato ma masiparal ang atong kagalingon sa uban na itong suunan, Usa kita kalawas o sa ato nang gisulti sa una nga ang spiritual nga disciplines dili lang ni para sa atoa kundi para yun sa body of Christ, para sa uban. So, makita nato na nga dapat kung concern kita sa uban, atong ipakita nga mag kita kanila Kaya usa sa pinakadako na pagpakita nato or usa ka kongkrita nga pagpakita nato sa kung pagpangalagad or concern kabalaka sa uban mo na to yung puon punsan kita sa atong giampo ang atong mga kaigsoonan o nangga fasting kita para panalanginan sila sa Ginoo Isaiah 58 sa isang chete ako basahon ang ingon ni Isaiah ang matang sa puasa ng gusto ko mao ang puasa inuban inubanan sa matarong gusto nga kinaiya hunungan ninyo ang pag pangdagdaog o ang pagpabilanggo sa mga inosente. O hatagin ninyo o kagawasan ang mga dinaugdaog. Hatagin ninyo pagkaon ang mga gigutong. Papuyan ninyo sa inyong balay ang mga walay puluyanan. Bistihin ninyo ang mga walay bisti. Tabangin inyong mga parihintinga ng inahanglan. Kung naabitaw tayo pagsakripisyo na para itabang na ito sa uban. Uh, na uban nga, na yung mga kasimbanan o practice mga kristuano nga. Uh, dili kumusnak akong ako ning uh, tigumon. Imbis nga mag-snack ako, uh, ako ning tigumon. Unya, ihatag ko kini sa misyon para makatabang sa gimoton sa ginoo. Usan ang sa purma nga or pamaagi sa pag puasa. Kay dunay pagsakripisyo. So sa ako, ako nagingon, dili may ang atong relasyon sa uban. Gani ang pagpuasa mahimo nato nga uh, ato ning gihimo para magminister kita sa nagkinahanglan. Ikaduha gikan sa katapusan, ikasiyam na ni. Ang pagpuasa mauni ang pagbuntog sa mga timtasyon o atong pagpanugyan sa Ginoo mao ni ang atong ginahimo nga mabuntog nato ang temptasyon sa kaway unya atong madidikar nato ang atong kaugalingon sa Ginoo kay ang pagpuasa usa nindot o maayong nga spiritual self-discipline. Ang pagbugong sa pagkaon, mao ni ang nakapalig-on kanato nga dili kita madan madli matukso sa timtasyon kung kita kimtalon tentalon hmm. kung kabalo na kita mapugong sa atong walingon sa atong appetite di kita dali matintal sa mga timtasyon. Uh. Kaya kay kung na bansay na tong atong walingon sa mga disiplina may mula ni. No, nga, nabansay na itong balingon nga. Kung makapugong kita sa itong appetite, makapugong kita sa itong pagkaon, now, nabansay na kita. Doon na ito yung kadalagaan na kumabot ni mga tentasyon sa pagkaon, dili kita dali mahatak o mabira sa Diablo. Kaya doon na kita yung kadalagaan no so nga madaog na ang tentasyon o ang katapusan ang pagkuasa mao ni ang pagpadayag sa atong pagigugma o pagsimba sa Dios Kung pa mo gani kita atong ipadayag ng kini atong pagdemonstrar o pagpadayag sa atong pagigugma sa Dios labaw sa pagkaon inom o unsa pa ng mga materyal nga butang. Atong isalikway ang atong kagutom sa pagkaon para atong ma maangkon ang o ma makaangkon dito katagbawan sa atong kagutom kawaw sa Dios. Ang pagpangita nato sa iya ang atong pag panalagad siya na pang tao na to siya or siya na itong katagbawan. Mas importante kina kaysa material pagkaunun sa man. Uh, kung kita nag-matsyag o kagutom sa atong tiyan, unta kini matabunan sa atong kalipay sa atong pagpasandurot sa Ginoo. Di ba pareha sa kay Ginoong Isu Kristo nga pagabot sa mga apostoles nga itagaan na siya ang pagkaon, tinapay, samtang dito siya sa uh, Samaria, sa Maria, sa may bubon, sa may atapay. Ingun siya ng kaon Ginoo. Ingun ni Kristo nga akong pagkaon, mao ng pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kaya gisugot so, niya yung mga gidutunan na ito nga o pagkaon o mangita o pagkaon. Something, nang nagpalit sila o wala sila na si Kristo Jesus sa Samaritan hon ng babae. O sa gitanyagan siya sa pagkaon sa mga apostoles. Hindi ba ikaw gigutong? ingon niya, my meat is to do the will of God who sent me. Ang akong pagkaon, mao ang tugtuman sa kabubuton sa Diyos na akong amahan. So kung atong isumarize, kini nga section na atong gi uh, bat batbat or gi explain ang mga maayong nga rason nga ano nga magpuasa kita atong hinunduan nga ang pagpuasa do na espirituhanon nga tinutuyo nga sintro sa Ginoo ug dili sa atong kagalingon mao ang nga atong tinutuyo walay kulos ang atong pagpuasa kung wala kita spiritual purpose. So ang pagpuasa, mauna ang pagpadayang kung diin na ang atong kasing-kasing. Diba? Kini ang nagkatapang na nato na sintro kita sa si ginoo, focus ko kita sa si ginoo, o sa iya, o sa iyang pulong lamang. Walay, walay distraksyon. Gikuha nato ang, ang distraksyon. So naga-padayag kini eh, ng atong kasing-kasing uh, inline nato sa ginoo o sa iyang pulong o dili sa kalibutan. So atong gahina ng panahon o ang panahon karon o atong ikonsiderar ang mga rason sa pagpuasa. basin man kung nanginanglan kita o guidance karon nanginang kita o protection nanginang kita nga um, ipakita na ito ang atong pagkikuma sa ginoo atong pag nanginanglan na magligon o doon na ba'y temptasyon nga nagahulga ka nato. atong ikonsiderar kung saan na ito pag-aplikar ang spiritual discipline sa pagpuasa na kita magpabilin na uh, putli o tiunay sa ginoo. Basin man kung nag-struggle kita sa magkaon, hindi kita makapugong, uun sa man. At ipakita na itong pagkasinsiro din sa ginoo sa pagpuasa. So ang puasa mo ni ang pamaagi na ang grasya sa ginoo mo tubod o makahatag ka na o kaligun o katagbawan. So, akong sa um, uh, akong pagtakup ni ni nga Udto, ang pagpuasa atong himuon kay mura uh, ba we o ato bang handum yun nga musandurot ang atong or manghimong putli ang atong mga tinutuyo dahil sa ginoo. So, kung itagaan kita niya, og, uh, na kita niya o uh, kasiguraduhan na doon na kita relasyon sa iya, tinanggay kay Kristo. So, ang pagpuasa mo niya, spiritual discipline niya, murag na paligun na nawala ang atong focus kalibutan onya dal naga pamati ito sa Ginoo malinaw ang atong pagtan sa Ginoo naging kla nahimong klaro ug wala babag ang atong relasyon sa Ginoo unta kining atong pag uh, tuon, spiritual discipline sa pagpuasa maka-encourage nato kung uh, mo himo kita niini Uh, i-aplikar na ito kay usang kinis spiritual discipline na kinanglano na ito aron kita diha sa ginoo, Magampo kita. Ginoo, salamat yun ni Ininga Udo. Salamat si mong pudong, binisyo ni sa mong kasing-kasing. Ang ginoo. Uh, ning, uh ano na mo ninga spiritual discipline dili sa pareho sa mga parisiyo sa uban nga pagpakita-kita kundi tungod sa among sa rason ng Ginoo na madugangan ang among ka kakunyag o kalipay sa pagampo sa pagtuman sa imo kabubuton ug malinaw ang among um, mga kasing-kasing na maghatag o, o ang padayag na ikaw lang yun ang bililuhon sa mga kinabuhi. So, binisyo yun niyo kami ginoo natuntan na dili ni kami manok kamatay kundi manugtuman man sa imong pulong kini among ampo sa ngalan ni Kristo ang among Ginoo amen